Hello mga ka-listeners, good morning, alas 7 sa buntag, no? So di ako likod sa balay aring silingan ni Manong nito. So sandig-sandig sa kay sayo pas kabuntago, no? Nya karon atong i-upload kining mangtas part 9, no? Kay aron mahuman kay init ay makaproceed ka sa ubang drama, labi na sa habal-habal driver ka lang. So kining mangtas ato na lang juning umanon daan. Nya nagpa-shout out si Ariciera Lobon. So yun siya nga sige lagi ka kagatunok. Sige comment na sige lagi katunok idol. No, sa intro sa mangtas part 8, no. Pero wala ko matunok ato si may mga migas ba si paak sa tiil. Mo to paan ko. Mga amigas, dagang amigas dito si Pamaak. Hindi lang pinig amigas. Nya mo to shout out, pahabol shout out ni Ariciera Loon. Kasi may basa din Lo 6 on. Basta kay mo ni Ariciera, no, shout out nimo. Nya si Super si SPG Super Pop Girls. Sige ni siya request sa kuan. Pahulay sa kalinaw lay ko, no, kay wa ko na ilaing nag-upload. Saon na suspended mo atong Vikas channel mo to na wala, no. Pero ato tong ikabalaka atong balikon na puhon ng pahulay sa kalinaw, no. Sige man jud kag comment, no, nga ibalik. So ato nang balikon puhon mahuman ning mangtas siguro. Ay hapit ni mahuman ning mangtas. Ato na lang tong siguro balikon kay sige man po kagbalik og comment good nya. Pasin madugay may spam na noon. Balik-balik ang comment. Pasensya kayo, no. Pero sige atong balikon na pohon. Pasensya nga murag dugay-dugay kay na suspended mo ta speaker sa di. Wa di mo mahuman di diri atong balikon. Ni ko man aning mangtas. Okay, imuha man ning request no atong pagbigyan ning request nimo. Okay. So, ay nagbalik-balik og comment ay masig may spam ba. Sige kag balik-balik comment anang pahulay sa kalinaw. Ato lagi nang balikon lagi. Ang basa mo ko sa inyo mga comment po. So, ay lang ibalik-balik yung comment mga kalasinod, no, kaya hindi may spam. Basta kay maka-comment mo kas ako nang nangitimanaan. Di man pud nako makapas gud tanan yung request niyo akong sugdon dayon kay gaagad mag-upload. Nga nantako kayo pasalamat bitaw ni Ma'am Grace nga nakapadayon ta kay siya ni sponsor og load. Nga sa mga nag-comment no ng mga drama nga ibalik ako lang giunahuna na tanan inyong comment, no, nga ibalik ang drama. Di pa lang karon kay busy pa man niya napatay ko ang drama nga siyempre tiwason na to ning Maribel kining ayaw na priso ko kining mangtas og habal-habal driver ka lang. Pero ato nang isunod ng inyong mga request po. Okay, maro na, no, kay lisod mo gud magbalik-balik mo comment na may spam hinon, no. Okay, mano to Ariciera si Kuande si Super Pop Girl. So, SPG Super Pop Girls, no? Siya to sige comment sa pahulay sa kalinaw. Anya si Samuel Labaro sa sige request aning way hilakay, no? Og si GGTV mo to. So, pohon ato na ibalik, no? Moro na, no? Kana tinagtimaan ko sa inyong comment lagi, no? Ay mo kabalaka na, no? Kaya gatimaan ko sa inyong mga comment, no? Sa nang dramahan yung request na pa gani may request atong dungkoy po soy, no? Pohon. Ano man mo na to kay siyempre langanin ta sa load sa pagkakaron nga sabta sa lang ninyo kay nagagad ta sa to ang load nga maigo ba nya siyempre ang nag-sponsor na to mo gito yato ang pagbigyan sab kay Maribel yang sige kuan ba ya, no, yang request ba nga ato jud ang gitrabaho gyud pagkaroon gi-arrange na nako na kay aron ditso na ta bad na ta madugay bitaw makaapas ta sa radyo. Okay,
Hindi ang kabaglangan, no? Paminawan niyo ang part 9 sa Mangtas. Shout out last ni pahabol shout out ni ko ano? Arishera Leon. Hindi na ito maglangan kinanay mga iro na maghut na. Paminawa ang part 9 sa Mangtas. Naniid o nagplano usab di ay si Father Norman sa pagpatay kang Dr. Mon. Kini, dili lang araw magpabiling tinaguan ang matuod niyang pagkatao. Abang tingho sa nini nga maangkon kung unsa man ang ipanag-iya sa doktor. Sa panagsulti niya ni Bulhok og Clark, mayo ilang ipanagsultihan ang lubong ni Sofia Alexandra ug ang pag-adto ni Digoy ug itugan nga may nagpakisusi sa lubong sa asawa sa doktor. Gikumpirmar kini ni Clark nga siya ang ipasabot ni Ini. Dito sa dakong bay, may gani kay nakahapa si Digoy sa pagpusil ni Dr. Mon. Diha nakalitan kini kaniya. Si Samantha usab, gipasabot ni Miguela nga dili mabalaka ni Clark tungod sa Ginoo. Balik ni Dr. Mon og Digoy, gisayran sa nawahi ang doktor sa hitabo sa sementeryo. Nagduo kini si Clark ang napakisusi sa lubong sa asawa. Balik ni Clark og Bulhog. Mihangyo ang nawahi nga mauban siya sa pagbiya ni Clark kay namiligro siya ni Dr. Mon. Mga kasama, niyang nagsumpay ning atong sugidlanon. Mangtas! Napinagyon sa matuod na pagkatao ni Father Norman. Unsa? Tingano? Unsa imong naibaw ang bahin sa parian? Unsa man? Dr. Mon! Unsa? Takot! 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 Yapit pa man lagi ta din sa rest house, Dr. Mon. Kay gusto kong magkuha kong dugang armas, Digoy. Anong tabangan ko ni Mos pagpangita ni Clyde dito sa sementeryo? Ha? O kung dili man nato si makita kanong dito. Panagana ni mo kung mubalik siya dito. Anong imo siyang mapatay? Unsa? Maayo kay ni anak ka Dr. Mon. Kwan, may isulti ko ni mo. Kung sa kanang buot mong isulti na ko, Bulhog. Kung anong ingon sa wa ka mahimutang. Ha? Sa gaywa ko mahimutang, Dok. Ngano, God? Ngano? Ikaw rin magkatubag sa imong pangutana, Bulhog. Ha? Ha? Sige ka lagha! Niya nagpanglingi ikas palibot. May milagro na ba usab nga naitabo din ni Bulhog? Ha? O si milagro ba, Dok pa? Damn it! Dok. May gitago ka ba nako, Bulhog? Dok, May gitago ka ba nako? Dr. Mon, sabay akong itago ni mo. Huwag yun ko makasabot ang imong gisulti, Dok. Huwag yun, Dok. Dr. Mon. Shit! Kikuha niya ang pistola sa hawak. Yan gikat. Yan na ulit ang palibot. Di ka lagi makita si Clark. O siya kumaton. O sa Martino. Ginoo, maluwi ka. Ayaw intang itugot ka mamatikdan ko ni Dr. Mon. Nga ni aras palibot ng iyang resource. Wali kaso na ko, Ginoo. Di Bulhog na lang. Mamiligro ang kinabuhi kung mamatikdan ko niyang ania din eh.
doktor. Di ang paingon sa dapit nga akong nahimutangan. Diyos ko, ikaw ni bahala sa tanan Ginoo ko. Muragway kausaban. Umilagro nga nahitabo din sa rest house. Pero si Bulhog, ang iyang mga lihok, sarap tunong kayo. Shit! Dr. Mon? May tutol siya ako. Nakakita ka ba ni ining pistola nga akong gigunitan, Bulhog? Nakakita ka ba nini? Ayaw itubog sa kuko ka ng pistola, Dok. Maluwi ka. Ayaw, Dr. Mon. Bang! Hilom! Ay, Ginoo. Diyos ko. Giingnan ko ikaw ang hilom. Ug ayaw ko padungga nga musangpit ka, Ginoo. Musangpit ka, Diyos. Butan ka man di ay Bulhog. Ikumidyahan ko lang ikaw. Ikuha ko ang magasine ng kalibre 45. Ug, magpasalamat kang wa ko'y namatigdan. Nga milagro rin eh. Pero ayaw pa ko na nga kay wa ko'y namatigdan. Nga wa ko'y pagtuda ni mo. Nga misalig pa ko ni mo. Na Diyo. Wa na ko'y pagsalig pa ni mo. Iman di ka na. Gipakaingon ko may dautan na may tabo ni Bulhog. Salamat ni mo, Ginoo. Nawa magit kini itugot. Panuway ugway kaluoy nga doktor. Salbahay sa tanang salbahis. Kung may nahitabo pa ni Bulhog, ambot kong unsay ako mahimo. Masugot lang tingali kong mamatay. Mapatay ko lang usab siya. Duwata kining armas ug nabalati ko eh. Dr. Mon. Nganong misiga ka ng imo mga mata di ko eh. Dr. Mon. Nakita mo tingali kung unsay akong gibuhat ni Bulhog. Sampol ng katong akong pagkaplit sa pistola. Maway pala, tumong sa iyang o. Pero nimo, kung may bawaan akong may mupasipa sa lubong ni Sofia Alexandra. Kanang armas nga kung gihatag nimo, maurasay akong gamiton sa pagbuak sa imong o. Dr. Mon. Timang ka na! Hindi na ko kaya nga magpabili pa ni Nick. Dili na. Magsumusukot ka sa dili. Bumiya na yung kundin sa rest house. Bahala na kung semeta mo.
Kaluoy sa Ginoo, Konsehal Tino. Okay ra mi si Samantha dinhi. Mayo noon, gila. Pero, bayan mo na mo pas nagdidin ha? Tinhidapit sa inyo, may tanod o pipila ka mga kalalakinan ang nagbantay ninyo. Imaw ka na gihangyo ni Clark na ko. Ay, salamat kaayo, Konsehal. Ayaw ko niyo pasalamati. Kay gibuhat lang na mo ang angay. Kung mapasalamat manggali mo ni Samantha, kada nato ni Clark. Huwag na pa sa tanan sa Ginoo. Konsehal Tino. Kung dili kamukaon, unsa may uya ikasulti ni Clark sa iyang pagbalik. Ayaw kong kapalaki, Ma'am Michaela. Kaya bukaon ako karong taod-taod sa panihapon. Lagi. Kung mao, wa pa man pud ko man ihapon ay magdungan lang ta. Kumusta na karon si Clark, Ma? Ay, Samantha. Ipalayo lang unta siya sa Ginoo sa kakuyaw, Ma. Ipalayo lang unta. Di na kinakumakwanta. Buusa na kasi mana kapin. Ngawa ko makatilaw babae. Ug dili mahimon, dili matampalan kining akong pagkahikwaos ug kauhaw. Pero kinsa makaya akong himuong biktimarong kapiuna. Ang buang nga dapyana, wa na sa mupakita pa din sa kumbinto. May nalagkani, inatapi ko ang iyang pagtugkabot na ako. Nitong ko tapos ang higayon, nga nakita ko siya. Kay kunwa pa, lagmit nga namtimano ko sa pagkadunggab niya. Kung kanto kang Samantha nga anak ni Bigila, lami sa katong babayhana. Saka kung siya ang himuna kong sunod na biktima. Matagbaw pa ko. Makabaw sa sabko nitong Clark sa iyang pagguba nako sa mga taga-barangay Tiaw ug sa tanan kanamatig unsay gipanulti. Kung napakyas ko nitong unang higayon sa akong tinguhan nitong Samantha tungod sa kausa ni Clark nga dito nito higayon na karon paninguhaon ako nga dili na ka na mahitabo. Muhasi og mupatay na usab ang dili matuod nga mangtas apan bangkiitang manglulugos ning dapsiuna. Misugod nagtikyop ang kangit-ngit. Ug mingaw na kayo ang palibot. Ug wa na'y nagtikaw-tikaw sa kawas. Kana tungod sa kadlok nila sa mangtas. Mauna kinahigayo na ang akong kipaabot. Ang akong bag, nag-isudlan ako sa akong takuban.
Ug sama sa naandan, adto gyapon ko moagi sa likod ng bahay nining kumpinto. Bato na ko. Sa gikaingon ko na nimo, Tikoy. Wa gyud ko'y laing gituhuan nga muhimog pakisusi bahin sa lubong sa kong asawa nga si Sofia Alexandra. Si Clark lang. Dr. Mon. Basta mao na ka to. Nga kung gisuko nimo, diretso wa og patay ang si bisan kinsa nga magpakisayod ug muduol ning lubnganan sa mahal kong asawa. Nakasabot ka ba? Digoy! Dr. Mon. Kana mga dilata og usa ka sako nga bugas nga akong gihatag nimo. Dilin na nimo mahurot sud sa kabuan. Ug kung doon na kay mga panginahanglanon din dili na sab kinahanglan nga moadto ka pa sa rest house o sa dakong bahay. Pabuta nga ako mo'y muanhin nimo. Ang mahinungdanon nga bantayan nimo tibuok adlaw ug gabi ang lubong ni Sofia Alexandra. Nakasabot ka ba? Nganong interesado si Clark sa lubong sa mahal kong Sofia Alexandra? Kinsay naghatag ni ideya bahin ini? Bisag giunsa ko sa pagsabot o paguna-una. Way laing misantop sa akong una-una. Si Bulog lang ang makahimo ni ini. Panuway! Makita mo sa akong pag-abot, Bulog. Mapatay ko ikaw animala ka! Gusto kong maniguro, Miguel. Samantha, hindi ko gustong mahaya ni Clark. Mong tumana lang niyo ang kumangyo. Nga, tinilang usap mo karong gabi una sa barangay hall. Magpalabayas ka gabi un. Mati ko ming manalipod sa mong kaugalingon ni Mama Miguela, Konsehal Tino. Dagan og itudlo na mo si Clark. Mauna, Konsehal. Maong... Miguel, Samantha, utang buot. Tumani lang ko ninyo ng higayuna. Para usap kaya sa inyong seguridad. Ginaot nga hisabtan ko ninyo. Ikaw, Ma? Hisabtan ka na mo, Konsehal. Salamat, Miguel. Oh, may niabot ka sa kinan. Ay, tuod, o. Wanay lain. Si Dr. Mo na kinamiabot. Kaya siya lang ang may sakyanan din sa isla Pagadaman. Mayong gabi, Dr. Moon. Usaya mong ikalaga, di mo. Dali. Manayon kita sa barangay hall. Di na lang kong magliko-liko pa sa akong tuyo kung si Haltino. Gusto lang ko makigsulti ni Clark. Karon dayon. Oh. Hain siya. May nungdanon kayong akong pakigsultihan niya. Hain siya kung si Haltino. Ha? Kuha, Dr. Moon. Kining ikasubo ko. Wa karon din sa barangay hall si Clark. May hundanon kinang gilakaw. Oo. May uban siya sa kausa. Kauban ang mga tanod o kanalakinan din sa barangay tiyaw. Mao ba? Mau ka na, Dr. Mon. Ugayin siya karo dapita. May mo bang ipatawag mo siya? Kay may atraso siya nako. Usa, Dr. Mon. Wala ka ba makabati sa akong gisulti? May atraso nako si Clark. Animala siya. Dr. Mon, kuan, kini... Nganong dili ka man lang sulti sa tinuod. Nuwa karon siya din sa barangay tiyaw. Anong nga dili ko magpaabot niya hantod kanus asya mabalik din sa barangay hall. Sulti sa tinuod, Konsehal Tino.
Konsehal Tino. Naapiki ko sa istorya ni Dr. Moore Samantha. O ako siya nasultihan. Nga may gilakaw si Clark. Apan, wa pa siya mabalik. Unsa? Pero kanaray kong gisulti niya. Lisod na sabkod, ubanan ko siya gato sa mga tanod o kalakinan nga naglibot sa tibok barangay aron pag-ato ni Clark. Kay war bagis siya din karon. Kung buhaton ko na, musamot ang kasuko ni Dr. Moore. Unsa man kaday ang yang giingon nimo konsehal nga atraso ni Clark niya? Nganong ingon ni ato ang yang gibating kasuko ni Clark? Uwa pa di ay musulti ni Konsehal Tino samanta si Dr. Moon kung unsay atraso ni Clark niya. Uwa, Mami Kela. Kiduho ko. Huwa ka kini kalambigitan sa lakaw ni Clark. Samanta. Ambot lang ka, Ma. Pero kung unsa man na, si Clark ra gyud ang makatubag ni ini kung anian na siya. Unsa? Tinuo ko. Tinuod ba kining tanang magisulti bahin sa matuod na pagkatao ni Father Norman Bulhog? Tinuod ba kini? Clark, tinuod na tanan akong gisulti mo, Clark. Wow, kaya akong nabati sa pag-sulti ni Dr. Moore o Father Norman dito mismo sa rest house. Diyos ko. Kung mau, hain man di ay ang matuod na pari kapara din sa isla Pangandaman Bulhog. Awan na. Hain man di ay. Bulhog! Bulhog, hain ka! Animal, hain ka! Bulhog! No. Wagod siya din sa rest house. Nalukop ko nagtanaw ang tipok palibot. Pero wasi. Mapatay ko ikaw, Bulhog. Mapatay ko ikaw! Wa ko'y laing gitudahan. May kalabutan git si Clark din eh. Pinak yun. Imo kong gihagit, Clark. Imo kong gihagit! Ah! Nia, nadakutan ko na ang dagang kandila na naglibot sa lungon nagigdaan sa mahal kong asawa. Sofia Alexandra, mahal ko. Kinahanglang atong silutan sa kamatayon ang mga taong mahilabtanong o babag sa atong kalipay. Kinahanglan silang mamatay karong kapiuna bisan dili pa himatayon ang buwan. Mungsangan sa gawon ni Satanas nga atong Diyos. Ablihan ko ang imong lungon o bangon. Patiya silang tanan nga naghatag og buwisit sa atong gugma. Patiya sila. Ipatagamtam nila ang kabangis sa mangtas nining kapiuna. Ipatagamtam kini nila. Ablihan ako ang lungon. Akong ablihan.
Wa dinisod sa lungon si Sofia Alexandra. No! Sofia Alexandra! Hain ka! Hain ka! Mahal ko! Oh, Satanas! Hain si Sofia Alexandra! Hain siya! Sa tanang ngayong gipanulti o gitugan-an, hinay-hinay nang natubag ang mga pangutana nga naghatag ka na kong kalibog o tinuntanan. Mao ang mamahimang yawi sa kasulbaran sa mga tanghaga ng Isla Pangandaman. Ngadto na unya pohon sa pagbalik sa matuod na kalinaw ng inyong dapit. Naot pong taklak. Naot pong ta. Doon kayo nagkirbi ng andoy, anak. Ang bahin sa lubong sa asawa ni Dr. Moon. Kinahanglang planuhon takinig pa kayo. Nasabot ko na may koneksyon dito sa kini sa mga pangitabo din sa isla. Mapaklak. Sa imong gipanulti na ko, bahin ni Dr. Moon. Og sa nasabot kong ritual, ang iyong kihimo na pagsampit sa iyong asawang patay na. Dako gyud ang akong pagduda na may kalabutan usab siya sa gituhuan ninyong mangtas. Og dili kay siya lang. Dako usab og posibilidad nga kaabag niya ang hari sa kangitngit nga mao si Satanas. Usa. Clark. Maong kinahanglang maabli na to ang lubong sa iyang asawa. Kinahanglang gyud. Pero Clark, igo lang ipabantayan ni Dr. Mon ang lubong siya asawa. Og hapit na gani siya minumdum sa pag-adto sa sementeryo. Kay mas mendanon alang niya nga ato siya sa dakong bahay sa likod nga bahay nining isla. Mas probihon pa kayo niyang dili mabalik sa rest house. Basta tuwa lang siya dito. Kung mao ka na. Maong angayang usab nga masusi na to, Clark, kung sitwa dito. Kaya sukad pa sukad. Huwag sabisan kinsa nga gitugutan yung Dr. Mon nga makaadto dito. Mao ba? Mao ka na, Clark. Kung mao, wa sa rest house ang kasalbaran ng tanan. Anaaragyod sa lubong sa iyang asawa. O mismo dito sa nakumbay ang tubag sa tanan ang tuaragyod dito. Clark. Pero kinahanglan planuhon ta kinig maayo. Una kita muhimo og lakang labot ini. Planuhon ta gyud kini pag-ayo. Niara lagi sa barangay hall ang mga tanod o kalalakinan konsehal Tino. Kika na silang naglibot sa rapit nga gisangon nila nga mo ilang ibantayan, Miguela. O pipilar usab na silang niya din sa barangay hall. Kayang uban, may dapit usab nga gisangon ala nila. Din matag kanto, matag iskina, na ay magistambayan o kapahuayan nila. Kung batiyon sila kakapoy. Di ay kaayo ron sila daghano, konsehal? Oo, kayang uban, nagtukaw sa miaging gabi. O kining nagtukaw karon. Mausap kini ang pahuway og mga dawa. Bali, iyon ana ang pamaagi ni Clark Miguela. Ang matagabi di ginubakante. Nagyo magtukaw, bisag dili takdol o himatayon ang buwan nga mo'y kasagarang itunga sa mangtas. Maupat ay, konsehal. Ingon ni ana, Miguela. Pero kung takdol o himatayon ang buwan, kinahanglang magtukaw yun ang tanan. Maayo. Dako kayo kalambuan din sa atong barangay kining kausang giumo ni Clark Miguela. Kay naminusan gyud ang patay din sa atong barangay. Lahi sa una nga wa pa ang kausa. Pero dili gyud maayong mukumpiyan sa konsehal. Kay usahay, dili ra ba masabot ang mangtas. May mga higayon gyud nga kung buot gyud niyang mupatay ay mupatay gyud siya.
Mao ka na ipanagan-an ni Clark, Miguel. Oh, asam ni tuod to po paingon si Samantha. O say asa, naaman sa suod sa barangay hall si Samantha. Di palang gani dugay na ko nakita nga migawa siya sa barangay hall. Ha? Muna ba ito siya nagdali? Basig mo dito sa inyo. Unsa? Ginoo ko, paso na to siya konsihal. Kay tingalig masugatan niya ang mangtas. Ginoo ko. Diyos ko, konsihal, si Samantha. Kalma lang dito. Mga talod, mga kalakinan, nakakita ba muli sa Samantha nga migawa sa barangay hall, dili pala dugay? Raman may kamatikot ko diyan. Usa? Ay, ginoo ko. Utang buot ang pason og pangitao nato ang akong anak. Tingalig may daotang mahitabo niya. Mamigala? Samantha! Samantha! Diyos ko! Ngano di ma? O sa hitabo? Dili palagdukay. Nakita ka ni Konsehal Tino nga migawa sa barangay hall og dalig mibiya. Mau ka na, Samantha. Diha raman ko sa suod, konsihal. Wa ko mo gawas sukad ganiha. Ginoo ko. Kumo, isa man ka tumigawa sa barangay hall nga ikaw mangyod ako nakita. Diyos ko. Konsihal, tingalig niya ang mangtas. Sa? Tingalig iya ka lang gilamat. Ginoo ko. Diyos ko. Uy. Hala. Ano ba mo ito? Pinagkutan ka nila. Ang iwa ko na kayo. Konsehal Tino. Konsehal Tino. Babagol ka mo! Magbabantay mo! Magtukaw ang tanan! Huwag ba ito? Hindi na adbanta sa palibot! Ang dapat iyong hinigiman! Samantha, unsa mo ti pasabot niini? Padayon maghihapong nag-uwag ang mga iro. Ug murag di aman mag-atubang sa barangay hall. Mamigala. Niakas sa duol o mismo sa barangay hall ang mangtas. Bigyan na! Samantha! Dili lang sa sula. Huwag mo gawas. Konsihal. Oo, Konsehal Tino. Sige, muli ko sabay kay gapas ko sa usawa ni Amalia. Sige lang, mabalik ko niya. No, unsa pa? Dali na! Ay, Ang imong asawa, konsehal, gitawag na ka. Nag-apura. Oh, lagi. Mato na tao. Sige. Amalia! Mayong gabi niya ng Amalia. Uy, uwa man tatiya to ba ka, Samantha? Bitaw, basi nasuko na na. Pasensya na mo ni Amalia. Sige, di na ako magdugay. O pag-amping mo din nasa pipilagatanon ka ng bantay din Sige. Sige, konsehal. Pag-amping mo, konsehal. Tuadas Konsehal Tino o kang iyang asawa. Nabag-uhan ko ni ng Amalia, ma. Wa siya mo duol din Wa sab siya mo tagat nato. Nahipong bitaw ko. Dili man na siya ingon ana. Hinagad na siya. Nagdali manggod po to siya. Naglakot at tingali tong konsehal. Ay. Ginoo ko, may babaeng missing. Kastilan, ma. Usa ka na sa tibailhan nga may gibiktima na usab ang mangtas. Niyan ako doon sa Pinoy-ana nila ni Bikila ug Samantha. Paaputa ko, Samantha. Ikaw ang sunod kong biktima. Migaw na kayo ang palibot. Biyapi ang bintana. Si Samantha ka nang namintana. Ingon sa miduyog na ko ang higayon. Maangkon ko na ikaw karong kapiunas, Samantha. Maangkon ko na ikaw.
Gidamon ko na kining chloroform. Kamoy makapawa sa iyang palimuot kung iyang masimutan. Ang mga ilo, miwang, hinampak. Palibahosan, dinakot ang kandila. Kung mao ka na, niya usap sa palibot si Dapiana. Panuway! Maniit ako. Kinalang makita ko kung hain may hutang si Dapiana. Aninawang ko pagbalik ang palibot. Hain siya. Hain ka, Dapiana. Ang bintana sa bahay ni Samantha, sirado na. Niara ko sa imong atubangan, Salvador Basta. Ikaw! Ayaw ko ito ka! Salamat! Salamat! Kaya nagdamgo na di ko. Diyan ako sa sahog. Okay. Nahog di ko gikan sa supa nga akong gigdaan. Shit! Papangon ko. Lingkod ko. Tinuod ang ako dam ko. Mura kinagsumpay sa akong pag-adto sa bahay nila ni Samantha kaganina. Apan kayo ay tao ang ilang bahay. Mong mibalik ko din sa kumbinto. Kay wasap ko'y babae nga nagkaplagan nga ako tapahimudsan. Kundam ko kanto ko no Samantha ang akong nakita nga miabdi sila bintana apan kay miuwang ang mga iro ug nanibahong kadila nagtuo ko na naa sa palibot si Dapiana apan sa paglingid akong balik sa bahay sirado na kini ug munalay akong namatikdan nga diha na si Samantha sa akong atubangan nga mikalit og tuok og mipaak sa akong liog. Pero ang iyang itsura klaro kay sa akong damko. Itsura kini sa asawa ni Dr. Mon nga mao si Sofia Alexandra nga kani nahimo kong biktima sa pagpanglungkos o gipatay. Pasabot ini usay buti pasabot sa akong damkong anong nagdamko ko niya tukay na siyang patay ganong tay pa may hapdo sa akong liog murag may basa. No! Dugo kini! Ngano nagkadugo ang akong liog? Mabigala, unsa kay resulta sa gihimong pakisusi sa mga tanod o mga kalalakinan ni atong tingog sa babaeng ni Singgit? May nabiktima na sab ka ang mangtas? Samantha! Ugod doon na naman sab. Kinsa naman sab ka ang nahimo nining biktima? Kinsa naman sab ka? Unsa banda? Mura may nagdinaganay. May nagdinaganay. Tuod ba? Saldo! Saldo! O sa parang murag nagdinaganay. Ginoo ko!
Mayon ta ilang padapat ang mangtas. Mayon ta. Ay, sa ipatong ba? Ay, pastilan na. Bintag naman ay hayag na. Nga dumanlod, mura mga nagminatay sa kawas ng barangay hall. Samanta, pagmata. Pagmata. Samanta. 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 Namakaw ka. Nakabati ka, Aron. Sama na nagminatay. Murag magdaidag ang tao. Murag nagkagulyang. Magsusi ta ma. Mubamot ah. Saldo? Saldo ka na diha. Naro nagkagulyang man ang mga tao. O kinsa marong babae nga nagbinatay kilak. Bitaw, Saldo. Kuyawan man lang ta. Basilan sumanta ng Migila. Kana nagminatay. Sila Maria tao na. Nagminatay siya gila kay si Konsihal Tino ang nahimong biktima sa Mangkas. Ha? Ginoo ko. Unsa man dahil natabuan na kapagyan. Di ba nagkuyog man mo si Konsihal Tino sa pag-uli gabi sa inyo? Bitaw, Amalia. Dahil buong manggani ni gabi dihang gitimbaya ka na mo. Wa bidi mo tagtas imong pag-apas ni Konsihal Tino dinis barangay hall. Unsa ba ka nag-idyo gipadulti? Unsay ako giapas? Dito na ko sa apong bahay. Wa na ko apasa si Tito din sa barangay hall. Diyos ko! Kung dili ikaw katong may apas si Konsihal Tino dito sa barangay hall, kinsa man daig to? Ginoo ko! Wa na'y lain. Ang mangtas na katong nagpakaroon ingnon nga ako. Unsa? Ginoo ko. Kaluoy di Konsihal Tino, Mami Kela. Buutan kayo siya. Mayo kay siyang tao. Mauna sa manta. Supra nagkikasalpahis ang mangtas. Wa naging sa gipili nga panahon. Bisan pagdili takdol o himatayon ang buwan, mubiktima yun siya. Maong dili agad kita makakumpiyansa ma, ni bisan kinsa. Labi na ning hitapua. Nga gisuon sa mangtas ang panagway ni ng Amalia. Hinungdan nga miuban si Konsihal Tino nga way kaliputan. Ngang iya di ang giubanan. Dili di ang tinuod niyang asawa nga sinang Amalia. Kundili, ang mangtas di ay kini. Samanta na hadlok ko. Kay si kinsa magkay di malingla sa mangtas kung ingon ni ini ang iyang pamaagi aron siya makabiktima. Si kinsa magkaagdi niya malingla og mabiktima. Kinahanglan mahibaw si Clark ini ma. Kinahanglan ko. Pero unsaon manato siya sa pagpahibaw nga hangtod ron wa pa man siya. Unsaon man ha, Samantha? Uy, hayag naman di ay. Niyam di ko makatug tapat sa lungo ni Sofia Alexandra. Oh, mabangon ko. Kinalapadayon ko ang pagpangita niya. Pero asa ko man siya pangita. Saning basak nga ko na ikaban. Langsi. Dugo. May dugo sa lungo ni Alexandra. Si Sofia Alexandra. Niya na siya sa sud siyang lungon o nagkadugo. Sofia, diin ka. Diin ka, mahal ko. O kinsa na masab ang imong na biktima? Ha? Kinsa na manusab?
Mao ba Sam? Ginoo ko. Kun mao. Di nagidi mabangbang pa ang kabangis sa mantas. Di mabangbang. 357. Di mabangbang. Misamot na siya kakuyaw. Tungod ning gidangatan ni Konsehal Tino. Mao ka na kanuto. Kinahanglang mahibaw si Clark ini. Kinahanglang yun. Kay kung ingunday ni ini ang pagpanglingla sa mantas aron siya makapamiktima. Lisod siyang malikayan. Mao di tingali nga bisan unsaon pa nato og pagbantay og pagtukaw, naagayod siya mapatay. Pero unsaon man nato siya pagpahibaw ini? Nga hangtod ron. Wa pa man siya mabalik dinhi sa barangay Tiaw. Samantha? Ay, Clark, may kiniya ka na. May daotang nahitabo ni Konsehal Tino. Unsa ni tabo ni Konsehal Diha Tino? ka lang, Clark. Ayaw pagduol. Diha ka lang kung kinsa ka mangmangtasa ka. Samantha! Samantha, unsa ko nang gipanulti nimo? Sam! Gusto lang ko maniguro, Clark. Kay kagabi pa lang, nabiktima sa mangtas si Konsehal Tino nga nagpakaroon ingnong iyang asawa. Unsa? Kinuo ko. Pasaylo ako sa akong gibuhat, Clark. Wa kaya ngayon ni pangayo ag sorry, Sam. Gusto ang imong gibuhat. Ug nakadayeg ko nimo. Kay kun ingon day niini ang paagi nga pagpanglingla sa mangtas aron siya makapamiktima. Ang ngayon lang nga maliguro ang sibisang kinsa aron dili siya malingla ug mabiktima sa mangtas. Sama sa nahiaguman ni Konsehal Tino. Clark. May mga maayong kalambuan man tuod ang akong lakaw. Apan subo sab nga palandungon. Nga ingon usab niini kasubo ang balita. Kami sugat sa akong pag-abot. Namo ni Al. Al? Kinsang Al? Unsa ka to, Clark? Kauban nimo si Al? Kun si Bulhog? Kun si Bulhog? Kauban nimo? Kauban 556. Kauban 556. O kanuto. Daghan kog isusulti ninyo. Pero unya na. Muadto na ko sa haya ni Konsehal Tino. Ug sama nimo kanuto. Kinanglang way masayod nga aniya usab kanato si Bulhog. Kun Al. Kinahanglang malilong kini ni bisan kinsa. Gawas lang kanatong niya dinhi. Gikasubo gyud kay nako ng Amalia. Nawa makapugong sa nahitabo ni Konsehal Tino. Pero ako nagpasalig nimo sa tanang pamilya nga nagbangutan kay gipamiktima sa mangtas ang ilang mga mahal sa kinabuhi. Buhaton ko ang tanan kutob sa kumay mo nga bisan sa akong kaubos. Pangitaan kong paagi nga mahatagan yun o gustisya ang tanong na biktima sa mangtas. Mamatay na kung mamatay. Ang kamatayon sa itong mga igsoon nga nahimong biktima sa gingon o gituhuan tang mangtas. Dili man nato tinuyuan. Apan mahimo yung kabahin sa atong pagpangapkap alang sa kasulbaran sa dugay na natong gihambing problema. Mga igsoon, hangyoon ko kamo og manghinaot ko nga ang mga panghitabo og mga pagsuway nga atong hisugatan dili unta maghatag ka natong kabugnaw aron dili kita mapadayon sa atong gitinguha nga pag-angkon og balik sa kagawasan sa matuod nga kalinaw sa tibok isla pangandaman.
Giawhag o gikinahanglan ko gihapon ang inyong suporta. Alang ining tanan. Kaya nga inyong masayran. Gahapit na mga igsuon. Nakita ko na ang bidlisyo sa atong kinaugan. O gahapit na natong makabot kini. Jutay na lang ang pagantos. Jutay na lang pailob. Aron mahukasan ta ang tao o mga tao na naghatag og kadaot ning manindot ninyong dapit. Ipasalig na ko ninyo. Sa dili pa ako mabiya din sa isla. Maangko na gid ninyo ang matuod nga kalinaw nga wa na'y kahadlok kamutabon pa sa inyong mga mata. Nga bisan sa pagtanaw sa kahayag sa bagong adlaw, inyong gikahadlukan. Nang Miguela, Nang! Oh, Clark! Nawa man si Samantha dito sa Tigom. Nga atong gipatawag dito sa may barangay hall. Nauli na ba siya, dinis inyo? Ay, uwa pa, Clark. Unsa? Kun mo, hain man day si Samantha. Hain man ka day siya. Ginoo ko. Utang buot, Clark. Pagitaa ang akong anak. Pagitaa si Samantha. Sige nang, mabiyan ko. Kay pagitaon ko hain si Samantha. Dili ko mabalik din eh. Kung dili ko siya madapagbalik din sa inyo. Ikaw ha? Hindi pa kuyawan ko rin mo. Abi ni ko gahin ka na sa. Di agraman day din hidaplin sa may bayon. Dool sa inyo. Diya ka na, Clark. Ayaw kong tuol. Unsa? Nagtuo kang ang mangtas kong nagpakaroon inyong na, Clark? Mau ba? Ayaw kong disturb ko na. Ito na ko kinahon. O kung sa may mong giw na ho na. Huwag kay lapot. Mong ayaw kong sa mukha. Ayaw kong disturb ha. Sigurado kang dili ka magpasamo o dili magpadisturbo. Huwag ka magkapatid sa akong gisulti. Nagkabati man. Naniguro lang ko. Kay tingalig, nigbiya na ko. May laing Clark na muduol ni mo. Unya dili di ay ang tinuod nga ako. Ang mangtas di ay. Unsa? Gihadlok pa ko ni mo? Sige. Di ka man da pasamo. Adto na ko. Hoy, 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 hoy! Hoy! Mutuo pati ay! Gibiyaan kit ko ay! Kara ang gid ay! Di ba? Ikinigsulti nga di ka pasamo. Dili pa disturbo. Mutuo pati ay ka! Anong di mo kumutuo? Mauman na imong sulti. Sabat diha! Ano siya sa ba diha? Hilom! Ano sa hilom? Wa kang kasabot ka nun sa hilom? Adto na ko sa Migila. Paibaw una ko nga. Di ka na day din Clark! Ayaw kong biyahe ba? Maano gani ang mangtas ng patyon ko na? Kagon tagit ka ba? Paakon tagit ka! Ngisi lang ay. Nahimuot ka? Di sa may diling mahimuot ni mo. Ang unsa man? Muduol ko ni mo. O muadtol ko. Maingon gani kung ayaw kong biyahe. Bungol ka? Ikaw gid Sam. Kita ng igsuuna. Wa di gisama nimo kapalaygon. Unsa igsuon? Igsuon da ita? Mangigsuon ka na ako? Oh, sorry. Dili pwede. Dili. Oh. O sa may imong gusto. Igagaw? Yabag? Mayon ka bang yabag? Clark! Clark, utang buot. Ayaw na kong biyahe. Ayaw na. Samantha. Tired of feeling all by myself, being so different from everyone else. Somehow you
Sofia Alexandra. Daw sama na usab siya sa patay diha sa lungon. Sofia Alexandra. Sige. Padayon sa imong pagpahuway, mahal ko. Kay karuwa daw. Himatayon na sa bangbuan. Ang higayon nga kanunay kong gikahinaman o kipaapot at yung tanan. Aron masawan nato sa makausapa ang bulog sa atong mga pagpati. Ninaputol at nubso sa katraidya. Ibog na kong ginagawa, ha? Hapit pa ikaw maap si Sofia. Mahal ko, hapit na yun! Hapit na yun! Kabuhian ang ito, dili ko matagbaw ni mo. Napandol siya. Pero, di kayo magkangkawas ako, mahal ko. Dili na yun. Sige, doktor ko! Di ka man kasapahas ng baybayon. Ha? Pero dapat lagi ka, mahal ko. I love you, Sofia Alexandra. Ikaw ang tanan-tanan ko. Ako na sa akin. Bisan ang kamatayon, di makaluwag na ito. Sofia. Ramoy. May tao! Ha? Usay! Ramon! Kasakit. Si Sofia Alexandra. Hain siya. Bangun ko. Ituyaw ka nga. Ananaw. Sofia Alexandra. Sofia, hain ka. Sofia! Ang mahal ko kasapa. Asa ko siya pangita. Sama. Sofia Alexandra! Mahal ko! Hain ka! Sofia, sama ikaw punta. Sama naman. Sama nanap. Tunal sa mo. Bidagin mo. Sama! Kisay makatabang na ako. Kisay makatabang na ako! Kisyaman! May nagbuyo-udo. Huwag sabay. Dili si Sofia Alexandra. Dili kini ang mahal ko katawa.
nga makabaso na ako, mahal ko. Kung may danop ako kang Satanas, arang panimaslan ang tanang mga lalaki tinhis sa tibuok isla. Hangtod nga itong mailan ug mapanimaslan kung si kinsa gyud ang way kasing-kasing ang mananap sa tanang mananap, ang hayop sa tanang hayop, nga milugos ug mipatay nimo. Magbayad silang tanan. Naunsam ko. Dili naman muwasa kung nahunang akong gidamgo kagabi. Pero dugay na katong mauhitabo. Ngarong bibalik pang nisa kong panumduman. Dili ko angay magpadaha o magpadaog ini. Dili yun. Pero usa kay buhaton ni Dr. Mon kung iyang masayran nga ako ang naglugos o mipatay sa iyang matahom nga asawa. Unsa kay iyang buhaton? Si Dr. Mon, niya siya. Unsa ba kay iyang tuyo? Kumusta, Pader? Naa ka na sa ba ng tinawgan mo na ako nga wagid ko makauyon, Dr. Mon? Kung unsay gusto mong itawag na ko nimo? Kriminal, manlulugos, o manyak? Mahimo ba, Dr. Mon? Kung maurag ka din na imong tuyo, palihog lang. Imo ba kong ginginlan? Wa ko ikaw higinli. Wa. Ang ako lang ngan nga managhigala kita. Imo kong respetoon. Hangyo lang. Ang dagway sa taong gustong irespeto. Dr. Mon. May pangutana lang ko nimo. Oh. Ug tubag ako sa hustong tubag. Unsa ka na? Bahin ba sa simbahan? Muhinabang ka ba para sa kalabutan nining atong simbahan? Ngano may katawa ka? Ikaw, nangutanan ako kung nganong may katawa ko. Kay katawanan ka kayo. Ako, muhatag ko hinabang sa piki nga pare nining isla pangandaman. Nagawas nga kriminal o manlulugos. Manyak sa tanang manyak. Oh. May puwam ng tapay mo. Kay tinuring akong isulti, di ba? Doktor, utang buot lang. Please lang. Uy. Please lang. Please lang. Please lang. Tumagang ako pagmuntana. Kanusa ka lang moabot din sa isla pangandaman. May nang danon ba alang nimo? Nga masayod kung kanusa ako nahimong pari din Dili ka na mo iboto ko ipasabot. Ang tukmang higayon sa imong pag-abot din sa isla. Suwa pa mo hilom nga gipatay ang matuod nga pari. Tinihon ka malistino. Siya? Gusto kang mulimod? Dili lang usa ka pari ang imong gipatay, Pador Bason. O, duha sila. Doktor, ang pari nga na destino ng daan din ug ang pari nga mauntay mo ulip sa unang pari nga imo usang gipatay. Unsa?
sinultihan ni Dr. Moon nasabot ko. Nasabot na ako nga dunay gusto siyang mamatud-an nga rin ako. Hindi man. May ideya ka siya nga ako ang milukos o mipatay siyang asawa nga si Sofia Alexandra. May pagduda na ka siya. Unsa? Tinuod ba kining imong gipanuti, Clark? Diyos ka maluluyon. Dili matuod ka pare si Father Norman. Usa siya kapugante, kriminal ug manlulugod. O ka na nang Miguela. Samantha. Pero giunsa mo sa pagsiguro, Clark, nga tinuod ang tanang gisulti ni Bulhog. Wa ko'y kamatuoran ini. Sa pagkakaroon. Apanaybaw ko. Nga moabot ang panahon nga akong mapamatud-an kining tanan. O unsay gusto mong mahitabo, Clark? Nga pahibaw-unin mo ang tanang mga tao sa isla Pangandaman na ining imong nahibawan? Mao ba? Dili pa karon, Sam. Dili pa karon. May buot pa kong mapamatud-an. Sa akong mga pagduda, nga kanang nailhan na tong Father Norman, nga dili ko sa kamatuod na pari. Nga mao ang hilong na mipatay sa pari, nga iya kuluhay na giulipan din eh. Ginoo. Igulog sa di ko makatuo sa tanang gisulti ni Clark. Samantha. Ingon man usab ko, ma. Pero may basihan ang tanang gipanuti ni Clark. Bisan sa wa pa kita masayod ining gisulti niya nato. Ang mga lihok ni Father Norman, ang iyang mga sinultihan, sa iyang mga mata, sa iyang tinanawan sa mga batanon nga manimbahay. Labi na gyud kun hitsuraan kini. Ay, Diyos ko. Kung magkatakdo ang higayon sa among pagpanuroy ug paghanimon din sa isla Pangandaman ni Sofia Alexandra, dili tingali imposible may koneksyon o may kalabutan si Salvador Pason alias Pador alias Father Norman sa paglugos o kamatayon ni Sofia Alexandra. Animal. Nang karon lang kumakaw na una sa pagtino ni ini. Naman! Salvador Pason. Mapanitan ko gid ikaw kung akong ibawan na may kalabutan ka sa kamatayon ni Sofia Alexandra. Mapanitan ko gid ikaw. Sa labtuno na kain siyang tihan o tinanawan ni Dr. Moon nga rin ako. Ug dili na siya kakumpiyansahan pa. Mga kinahanglang gamiton kung akong utok. Ug dili na pabuton nga may bawaan pa niya nga akong paglugos o pagpatay sa iyang asawa. Kay gawas nga armado siya. May koneksyon usab siya sa mga tinugyanan sa balaod dito sa mainland. Maong mintras sa'yo pa. Kinalang mapangitaan kung paaking mapatay ko sa slaping madaling panahon. Ug dili na paabuton nga maunhan ko niya. Pero, kinahanglang himuon ko kini sa hilom o labing siguro nga pagi. Pangandaman o planuhon ko kini. Maghadyo ko, mga igsoon, nga ako ng hiluman na ron. Mapabot ka, Judith Clark.
Ambay sa itong kagustuhan kung nasabukan. Minum. Tika salamat, mga igsoon. Clark, sangan sa mga taga-barangay Tiaw o mismo sa mga konsihal o mga tanod din sa among barangay, itugot nga among ipabot kanimo ang among hangyo o nasabutan. Naunta, dawato nimo ang among kagustuhan nga ikaw mo'y among himuong pango din sa barangay Tiaw. Unsa? May karyo. Ayaw may og balibalik, Clark. Utang mo. Ayaw may balibarin dyan. Babuhi si Clark! Babuhi si Clark! Mga igsoon, daghang salamat ninyo sa inyong pagsalig na rin ako. Sa pagkatinuod lang, wa gyud nako panganduya nga mahimong pangulo sa bisan unsang pundok o dapit. Kaya na akong baruganan, wa kinahanglanan sa usa ka tawo ang posisyon diha sa katilingban aron siya makatabang sa nanginahanglan. Kay mag-unsa man ang maong posisyon, kung ang nangatungdanan o tao nga anaa sa gahom, way huna-huna og pagbati sa nanginahanglan. Angay natong timanan, nabisan unsa nato kaubos, kung may kasing-kasing kang mubati sa nanginahanglan, mutabang kagyud. Og usag-usa nato, may katungdanan usab sa usag-usa, nga usa kita ka komunidad, ug angay natong hinumduman, nga no man is an island, nga sa ato pa, ang tao dili mabuhi, o dili makahimo kung siya lang, kay nagkinahanglan gyud siya og kaabag og suporta sa mga tao nga anaa sa iyang palibot. Sama nga ako, nanginahanglan ninyo, og kamo, bisan sa kung kayano og kaubos, nanginahanglan usab ka nako. Sama nining atong kausa karon, sa atong tinguha sa pagsulba dining problema, bahin sa mantas o krimen dinhi sa tibok isla, nga ang tanang biktima, mga igsoon, kay ato naman kining nasugdan, ato naman kining tapuson. Mahitabo na ang mahitabo, tungod og galang sa kayuhan sa tanan. Babuhi si Clark! Babuhi! Nagpasalamat kaayo minimong taga-barangay Tiaw, Clark. Kay bisan tuod dili ka taga dinhi sa among dapit, pero mibati gyud ka namo dinhi. Ug gisugal pa gani nimo ang imong kaugalingon para namo. Mao gyud na, Clark. O giisip na mong kasa ka sa Ginoo namo ning Isla Pangandaman. Ang suportan niyong tanan ng Miguela, Samantha, ninyong taga-barangay Tiaw, mao'y naghatag na kong kusog og kadasig, kapadayunan kung unsa may atong nasugdan. Clark. Ay, lain may ato, Clark. Gipakaingon kog imo ng sultihan ang mga taga-barangay Tiaw sa kamatuoran bahin ni Father Norman. Kadili gyud ay usa ka tinuod nga pari. Mauusap ka na akong pagtuong imong buhaton, Clark. Dili pa karon, Samantha, ng Miguela. May hustong panahon nining tanan. Atong paabuton nga ang umabot ng mga pangitabo, mauna mismo ang mapadayag sa tanang kamatuoran, bahin na ng impostor nga Salvador Bason, alias Bador Bungoton, na usaday kipugante, kriminal ug manglulugos. Pero unsaon, Clark? Bitaw, Clark. Unsaon man. Unsay buot pakigsultihan nimo namo ni Bolhog? Aw, al di ay Clark. Bitaw, Clark. Nagkinahanglan ko sa panabang ninyong duha kanuto. Al. Unsa man na, Clark? Sultihin lang may kay andaming duha bisag usay imong pabuhat namo.
Mau na, Clark. Buhato na mo ang tanan. Makatabang lang minimo. Salamat ko mo. Bahin kinis nangaging mga pangitabo. Dili lang din sa barangay Tiaw. Lakip usab sa mga kabaranggayan. Diin may mga babae o mga batan-ong babae nagibiktima sa giingon ninyong mantas. O sepot, may pasabot, Clark. Bitaw, Clark. Unsay among ikatabang nimo bahin ini. Ikatabang 070. Ikatabang 070. Ang kuan kining gusto kong sahilong mukuha mo og mga impormasyon kalabot sa maong mga krimen. Kung sa ilang himatikdan sa tanang mga babae kaya na biktima sa gingon ninyong mantas. Kay sa naandan may makita gyud na pinaakan kuno sa liog sa tanang biktima ug gikuha pagyud ang kasing-kasing. Gusto kong inyong pakisayran sa mga tagtungod niadtong mga biktima. Kung wa ba sila'y matikdan nga timaihan na sila ginugos o giamong-amungan. Hari! O sagoy! Kay karon, nabibawan na nato ang matuod na pagkataon niya ng giilan ninyong Father Norman nga usaday kay impostor, nga usaday kay kriminal ug manlulugos. Nagduda ko nga dili ang tanong biktima labi na sa mga babae o kabatan-unan nga biktima sa mantas. Sir, Clark. Maong tabangi ko niyong duha aron atong mahibaw-an kung unsa ka tinuod kining akong mga pagduda. Nga kanang Salvador Bason alias Bador Bungoton nga nailahan ninyong Father Norman. Gipahimudsan lang ang pagtuo sa kadaghanan na mantas ang bibiktima sa tanang gipatay din sa isla. Apan di ay, sa mga babae nga mga biktima, nagduda ko nga iya o nga kining gilugos una patya. Sana sa paagi nga binuhatan sa giingon ninyong mantas. Sa Ginoo ko! Pasaylo ako bulog, kunal. Nagilinong ko sa kadaghanan din sa barangay Tiaw. Gania ka o ba ni kanuto, magtago sa langob daplin ning dagat. Gibuhat ko kini, alang usab sa imong seguridad. Kay gusto kong malilong ni Dr. Moon, nania ka o ba nako. Bahala lang kung magduda siya. Basta dili lang niya kini mapamatudan. Samtang wa pa usab nato mapamatud ang ako usang mga pagduda niya. Di pasabot na ko ni Kanoto, Clark. Bitaw, Clark. Ako na siyang gipasabot. Maayo ko mo. Mangutan na ko, Clark. Kaya sa mga diyan yung pagduda ni Dr. Mon. Natubag ka ng pangutana ni Moal sa umaabot ng mga adlaw. Labi na kung malungkab na ang lubong o nitso niyadtong Sofia Alexandra del Valle na asawa ni Dr. Mon. Gusto ko matapang ni mo, Clark. Hasta ko, Clark. Sulti lang kung unsay among buhaton. Dili. Ako na'y may bawang ng butanga. Kaya ni nako. Ang ako karon. Kinanglang mo-focus mo sa butang nga akong gipahimo ninyo. Apan ibutang gyapon nato sa siguro ang tanan. Buhimo mo sa inyong gibuhaton nga magtakuban. Aron dili mo mamiligro ni Dr. Moon o Father Norman. Colonel, handog ka mo sa apa ba mo abot sa isla pangandaman ang CCTV nga akong isugo nimo. Ayaw ko sa pawe o ayaw pagkatarungan animal nga busy ka sa mong trabaho. Kay anytime kung manginahanglan kag kwarta, makahatag dayon ko nimo. Bullshit ka!
Sa labing madaling panahon, mao ka na ikong gisulti ni mo sa katapusan ito para sulti, di ba? O paminaw, gusto sab kong magpada ka diri sa isla og 3 o 4 ka mga tao ug dili na kinahanglang pulis. Apan ang mahingdanon nga husto kini sa kaisog ug labaw sa tanan, mantigo kining mopatay. Sofia Alexandra, mahal ko. Hapon na usab. Ug hapit nga mutikyot ang kangit-ngit. Ug karong gabi una, himatayon na usab ang buwan. Ug nagpasabot nga mubangon ka na usab diha sa imong lungon. Aron mo pa tayo magda ug kasing-kasing dinhi sa atong halaran. Apan sa pagkahimuon kong ritual karong gabi una, aron mabuhi ka sa makausap. Gusto kong ilhon og pangitaon sa tibuok isla kung ano pa ba ang taong nilugos ug nipatay nimo. Nanagkutan ko na ang tanang kandila sa halaran nga naglibot sa lungon. Nga imong gihigdaan, mahal ko. Sugdan ko na usab ang pagpangaliupo kang Satanas. Nabuhion ka. Aron nga sa makausapa, tagbawon ta ang atong kamingaw sa usag-usa. Ug sawaan na usab ang katamis sa way katapusan ug way kamatayon tang gugma. Karon, bukha na ang imong mga mata, mahal kong Sofia Alexandra. Ug bangon na. Bangon na, mahal kong Sofia Alexandra. Hinay-hinay nang nibuka ang iyong mga mata. Sofia Alexandra, mahal kong asawa. Bangon na, kay himatayon na usab ang buwan. Bangon na, mahal ko. Ramon, mahal ko. Oh, mubangon ko. Ramon. Salamat. Salamat, mahal ko. Ug itugot nga hagkan ko ang imong mga ngapil, mahal ko. Ug ipasinati na usab kanimo ang kainit sa akong gugma. Gugma ko kanimo nga way katapusan. Pasakti kong tagbaon ko na ang akong way kinutubang kabingaw nimo, mahal ko. Sofia Alexandra. May nungdanon kayo karong gabi una alang nato. Kay sama sa naandan. Matagtakdol ug matayon ang buwan. Mubiktima na usab ang mangtas. Ug ning gabi una, buhaton na to ang tanan.
nga dili na siya makapamiktima pa dinhi sa barangay Tiaw. Maong andama ang inyong mga hinagiban, ang mga sundang ug mga bagakay nga kawayan. Kinahanglang magmaabti ko ng tanan, magtukaw aron kung mapakita ang mangtas kung unsa magani siyang klasiya sa paggalin na lang, ato siyang mapakigbatukan. Maggamit usab nato ang paladyon nga kung gitudlo kaninyo aron dili niya kita madaog. Angay natong timanan nga way si bisan kinsang gadawtan o mga espiritu sa kangitngit nga makalupig sa gahom sa buhi nga Dios. Wa ug wa gyud. Ug sa katapusan, sa dili pa kamong padayon sa mga dapit nga gisangon ko kaninyo, angay natong hinumduman ang nahitabo kanhi ni Konsehal Tino, angay nga maghatag kanato og leksyon. Kayang mangtas nagpatuo nga mao ang iyang asawa. Nga sa ato pa, aduna kinigahom sa pag-usab sa iyang bayhon o kaugalingon. Aron lang malingla ang sibisan kinsa nga buot niyang biktimahon. Ug dayag na lang nga maugyapon kini ang iyang paghihimuon. Pinaagi sa pagsunod sa panagway o tingog sa atong mga mahal sa kinabuhi. Maong magmatnon gyud kitang tanan. Maggamit nato nining higayuna ang mga pangadyon nga ato nang nakatunan kung magkinaon sa man gani. Clark, unsa naman sab kay mahitabo ning kapiuna? Bitaw, Clark. Kamong mga kababayinan, Sam, nang Migila, muhangyon ta ko ninyo nga mag-ampo mo sa balaang rosaryo. Kay way mahimo nga itong kaisog kung dili kini abagan og pangaliya sa Dios. Dako kay kini gikatabang ning atong kausa. Magampo kita sa Ginoo. Nga unta, dili na makapamiktima pa ang mangtas ni bisan kinsa dinhi sa tibok isla. Ug manghangyo sa intercession ni Mama Mary ug San Miguel Arcangel. Labot na ini. Mao ka nang among nasabutan sa mga kababayan, Clark, nga niya karon sa barangay hall, nga nagtukaw usab ning kapiuna. Nagbihilya sa pag-ampo alang sa kasulbaran na ining tanan. Mao ka na, Clark. Dagan giking salamat ninyo nang Migila. Samanta, kung nato kining padayonan, way bisan unsa nga gahong sa kangitngit na makabuntog nato. Kay protektado kitang tanan sa balaang Espiritu Santo. Sa akong pagpatagamdam kanimo sa kainit sa akong gugma. Ngaway kamatayon? Ramon, nalipay ko. Ug mas labing nalipay ang atong akawon nga si Satanas ni ini. Oh, Sofia Alexandra, mahal ko. Oras na, Ramon. Gibati ko na ang kauhaw sa dugo nga mao'y naghatag ka na akong kinabuhi. Gusto na akong muinom og dugo o muhad na usab og kasing-kasing sa atong akawon. Ang aso o hangin itong aniya na aron mukuha ka nimo. Oh, Ramon. Mahal ko. Manghinaot ko nga karong gabi una. Ang imong mahimong biktima. Mauunta ang tao milugos o mipatay nimo. Kung mahimo, dadas siya dining buhi. Aron ipatagamtam ko kaniya ang akong kabangis. Dadas siyang buhi dinhi. Mahal ko.
gisuyop na usab si Sofia Alexandra sa aso o hanging itom. Maayo ang tagbulang po siya sa pagda sa taong responsable sa paglugos kaniya ug sa iyang kamatayon. Maayo ang ta. Naunsa man ko. Gilas man kay akong pamati. Bisa ro pag-upag kong nahuman og kaligo ni mga oras sa kagabion. Pero murag init gyapon ang pamati ko sa kong lawas. Dili ko magawas kaong gabion. Kay wa ko'y nakita ang babae nga angayan akong biktimahon. Pero ugma sa akong misa, kung wa ko'y makitang gwapang babae, musuroy ko sa sawang aron adto mangita og batan og babae nga makatagbaw sa akong lawas ng panginahanglan. Usa ka to. Nagubok ka to nga gikan sa silong ni kumbento. Tingalig may tao na kasod ang akong armas. Kung si kinsa ka man, mamangtas ka man o si bisan kinsa, magbuak yun ang imong ug mutuasik ang imong utok kung maigo ning akong 9mm. Magsusi ko. Diyan taon na mo din Sam. Palihog lang niya kong sulti sa uban og ninang Migina. Kay asa ka man di ay Clark? Dili mo mag-urong lang ko din sa barangay hall. Kinahanglang mulihok sab ko sa angayan akong lihokon. Asa ka man laki? Ang kikuan, mag-follow up sa mga kalalakinan o sa mga tanod nga nagtukaw o naglibot sa tibok barangay. Ikaw rang usa? Pero tingalig... Naibaw ni kong unsay buot mong isulti. Salig na ako. Mantigo ko manalipod sa kong kagalingon. Ugwa sa mo'y kabalakan din Kaya gipasidandaanan ako ang yepi sa tanod. Ngaway matug ug bantayan mong tanan. Nga niya sa barangay hall. Dili pa mahimog muupan ko ni mo, Clark. Gusto kong makatapang. Dinhi ka lang, Sam. Mas gikinahanglan kanila din Dinhi lagi ito magagikan sa silong ang lagubo nga ako nabati. Sirado man ang pultahan o bintana. Sa madi ka itong bilagubo? Kalat nga nabi ang bintana. Nanibahong dinagkutang kandila. Kung ikaw man ka mangtas, pakita na ko. Kayo wag ko mahadlok din mo! Pakita na ko, mangtas! Mangtas ko! Ako may isunod sa imong nabiktima! Ihagit ko ikaw, mangtas! Buang. Kay way mangtas nga may pakita ug way miuwa nga iro. Nagpasabot nga dili ang tinuod nga mangtas ang nias palibot. Walay lain. Si Dabiana ang niya. Dabiana! Dabiana, my dear! My dear! Naibaw kong niya kas palibot. Mo gawas ko. Ayaw pagpalayo, ha? Paabuta ko na sa gawas ng kumbinto. Woohoo! Oh! Dabiana, my dear! Dear! Diba kung nagpangita ka sa imong natilawan nga maoy nakapabuang nimo?
Kung gusto kang maulian, pakita na ko. Ano mausbante ka o mamayo ka? Kiniray makapaayo ni mo. Magpakita na ko, Dabiana. Malipay ka na, mamaayo ka pa. Magpakita na ko, Dabiana. Magtinambalay ta. Pagkalaing tanahon sa hayag ni matayon nga buwan, murag subo kayong iyang kahayag. O bisa na danagan ang dahan sa iyang kahayag. Apan wa kayo makita ng nagtikaw-tikaw sa palibot. Mingaw gid kayo. Nagkadauli ko sa sementeryo. Pamasin ko, kanining higayon. Ning gabi una ni matayon na ang buwan. May makuha kong kasayuran diha sa lubong niya itong Sofia Alexandra, yung asawa ni Dr. Moon. Mamasin ko. Naunsa man ko. Wa ko makasabot sa kong gibati. Ingon sa mibati ko kabalaka sa paggawas karon ni Sofia Alexandra. Panuay. Karon lang kumipati ini. Asa ka karon ang tumong sa mahal kong asawa. Aron siya makapamiktima. Kinsagyog ka ang panuay nga milugos ug mipatay niya. Kinsagyog ka ang animal. Mayon tagmailhan ko. Mailhan kong panuay nga miamong-among niya. Aron mauunta ang angay sunod niyang biktima. Si Father Norman, ang impostor nga pader. Ingon sa bukat yun kayo nga kung huna-huna nga ito niya. Kiambot o ngano, di ko lang tuyoon. Maglagot o musurok yun ang akong dugo. Kung makakita ko niya. Pre! Unsa ka akon? Unsay akong buhaton aron ako mahibawan. Kung husto ba ko ning akong pangagpas. Ngandun na gyud siya kalambigitan sa gidangatan ni Sofia Alexandra. Unsay maayo kong buhaton sa tanas. Og nga nung dili naman di ay tinuod, hinultulan si Sofia Alexandra sa pag-ila sa tao. Nga nanamastamas og mipatay niya. Nga naman sa tanas. Salamat. Kinabot ako ng sementeryong naway kakulian. Nerang payag na gipuyan sa sepulturero na si Noy Digoy. Magkinahinay kong paduol sa nitso ni Sofia Alexandra. Mamasin kong doon na mamatikdang dibiyo na diha sa lubong na himatayon ang buwan. Magkinahinay kong paduol. Pero mag-amping lang ko. Kay tingalig mamatikdang ko ni Noy Digoy. Niyan ako sa Liyo. Di nahimutang ang nitso. Uy! May tao! Ay, Pagyo! Kaya ko darang ni mo nindahan ako pistola. May Digoy! Mag-alak na ako! Ikaw makatugos sa kahigayon, Hana. Dini sa sementeryo o nagsusi sa lubong ni Sofia Alexandra del Valle.
Tumaga ko! Ikaw magana, Clark! Nagkailasin ako. Osmond ko! Ikaw ba si Clark? Ganiha raman to si Clark, Ma'am Michaela. Pero hangtod ron, uwa pa man gyud mabalik. Ingon niya nga mag-follow up rest sa mga tanod o kalalakinan nga nagpalipot sa tibok barangay. Ay, basin ko ni naturon siyang taon-taon sa Manta. Himatayon ra ba ang buwan, ma? Ug mo'y tinggawas sa mangtas. Wa ba kay daot ang nahitabo niya? Oh, unsa? Nasusi na ako ng tibuok palibot hinggawa sa kumbento. Pero ako'y nakita. Ug nawanaw sa bang baho sa dinagot ang katila. Wala yung naghimo ni ato kundi si Dabiana ragyot. Ang buang nga buang. Magsigig paramdam din sa kumbento sa simbahan. Unya di mo pakita. Ang pagigid ko, si Dabiana gid. Tuwa siya dito sa may simbahan. Panuway, ako nga doon. Hain ang buang. Dabiana! Dabiana, hain ka! Dara ko! Ano mo? Tuwa na sa dito magagi ka na yung tingog. Panuway ka din buanga ka! Gihagogig ko nimo, ha? Makita talang kag magunitan na di tagi kabuhian kung dili ka matagbaw sa kong kamingaw di mong buanga ka. Hapit nang imong katapusan, Salvador Bason. Yes, Pater Norman nga manlulugos o kriminal. Usa? Ano mo? Nakainas siya sa matuod ko paran. Panuay. Magpatay ko ikaw. Lugay na ko nakadungog sa imong han, Clark. Kay daghan ang nakadaig nimo. Og usa na ko dini. Tungod sa imong pagpakabana sa dugay ng problema dining Isla Pangandaman. Kana tungod sa imong tinguha nga masulbad kining kamatay nga binuhatan sa mangtas. Og wa kay angay nga kadlo ka nako. Eh dili ko kriminal. Tingog na ako kriminal. Dili ko kriminal, isur na sa imong alimpatakan. Dili ko kriminal nga mutuman sa gisugo ni Dr. Mon nga gamiton kining armas aron patyon ang si bisan kinsa nga moduol ug magpakisayod sa lubong sa iyang asawa na si Sophia Alexandra. Naidigoy. Gusto ko mutabang ni mo, Clark. Kay gipulaan ako sa kong kahimtang dinhi. Og naibaw ko kung sa ibot mong mapamatudan sa lubong sa asawa ni Dr. Mon. Pero sultihan talaga. Why patayng lawas sa asawa ni Dr. Mon diha sa sud sa Nitso, Clark? Wa og wa gyud. Unsa? Sige, Clark, kamay na lang. Kala, hapit na magguba. Lapit na sa Nitso. Gamay na lang yun tayo. Na, labli na. Labli na. Huwag na ang lungon. Narang lungon, nadanagan sa hayag sa buwan. Nagkamatikod ka. Huwag ka makatimaho o baho sa patay din, iba. Ako may pagawas. Naidigoy. O sige, tabangan tika. Kay bukat ka ini. Tabangan na itong pira. Dali. Napagawas sa ginato, Clark. Sige. Ako mablihan. O, sige. Abli kay Aron.
mapamatud-an nimo. At tinudang ako gisulti. Kaniyot. Kamita ka ng bara sa paglungkab mo nini. Kay ligon kayo ang paglansa niya na. Kay ako sa nagkutan ang so. Ano na may waga na to kini? Tindi na lang yun. Oh, okay. Ayan na. Napinag yun. Oh, iwagan ha. Na. Tutoki, Clark. Tutoki kung sa iso din ng lungon. Tanawa. Diyos ko. Istatuwa kayo tagang mga bato. Sanay akong gisulti ni mo. Why patay lawas sa asawa sa doktor kini mong lubong. Wag yun, Clark. Kung mo. Hain ang patang lawas sa asawa sa doktor. Nagtugay nang namatay. Kanaywa ko mahibaw eh. Apa na kasiguro ko. Nasa kadugay na sa panahon nga namatay kini. Nadugta na ginang iyang lawas o pulos na lang bukog ang naibilin ini. Pero nga nung gididaan man sa doktor na Digoy, ang sibisan kinsa na budool o magpagkisayod ining piki nga lugdanan. Kung sa may iyang katuyuan. Wa ko masayod, Clark. Makapahibong kining gibuhat. Unsa iyang katuyuan nga nung iya kining gihimo. Unsa man. Niyato higayon nga gipahiluna namo kining maong lungon, Clark. Nagpakisayod ko sa doktor kung nga nung iya kining gibuhat. Kung unsa iyang tumong. Apan, nasinta siya. Ayaw na pagpakisayo, Digoy. Kung nanong gibuhat ko kini. Ang mahinungdanon, nasundon mo kung unsay akong gisulti o gibaod nimo. Kabati ka ba, ha? Ikasubo ko, Dr. Mon. Usdura! Usbon ko. Ug isilsil kini sa imong alimpatakan. Naway si bisan kinsa nga tugtan mo sa pagtanaw, sa pagliti o bisan sa pagtanaw na lang sa maong lubong. Nakabati ka ba? Kay oras nga kung may bawaan nga gisupak ko nimo. Mapatay ko yun ikaw. Kung mo ka na iyang gipanulti o gibaod nimo, bisan si kinsa makaingon yun kung nanong iya kining gibuhat, kung unsa yo'y iyang katuyuan. Ug makapangutana, hain ang patayng lawas sa iyang asawa nga si Sofia Alexandra. Ug unsa iyang gibuhat dinhi. Clark! Hey, masaylo Clark nga diligi ko makatubag sa tanan nimong pangutana. Labot ini. Dili yun. Kung palaw man sa pagsabot kining tanan, Noy Digoy, nahuna-huna na ako. Ang propesyon ni Dr. Mon, usa siya ka doktor. Ug sa mga sirkumstansya nining lubong nga wa di isod. Ug sa tanan nga gipanulti ni Bulhog nga iyang sulugon ug katabang didto sa Risaos. Doon na di sikretong gitago ang doktor. Bisan kinsa naman, Clark, makapangutana gyud kung ano. Kung usay hinungdan. Daghang mga butang nga misud sa kong nahuna, Noy Digoy. Kung nanong iya kining gibuhat. Wabay gisulti nimo kato si kinsa ganito, si Bulhog. Kung may himatikdan ba siya o timailhan man lang nga tuwa dito sa rest house, ilubong ang patayng lawas sa iyang asawa. Wa siya gisulti ka na ko. Nga ingon niya na, Noy Digoy. Pero matod niya. Adto magkanunayan si Dr. Mon sa dakong bahay sa likod na bahin ng isla. Mao ba? Ug dili kay kanalang. Kung maadto siya dito, dugay yung kining mabalik. O usay mo pagsabot ni Clark? Dili pa ko makapasabot nimo sa mias sa kong huna-huna. Kay mga pangagpas lamang kini. O
o gibase nako sa profesyon ni Dr. Mon sa iyang pagkadoktor. Pero makahatag kitag konklusyon. Unsay buot mong ipasabot na unsa, Clark? Nga ato agyod sa dakong bahay ang tanang sikreto niya ng Dr. Mon. Ato agyod kini dito. Unsa? O kinahanglan nga ato kining masayran. Kay nagtuo kong mauna kini ang yawi sa tubag sa tanang mga pangutana nga naghatag kanako, kanato, o kalibog ni Digoy. Clark! Yala, hayag naman di kayo. Oy, nagmata ka na di ay. Samantha. Mubangon ko. Ma, wamang ko ni mo pukawa. Hayag na di kayo. Ay, wako ikaw disturbo ha. Bisag hayag na kay dugay kaayo kang natuga pi. Sa akong pabitaw, kaadlaw na tingali to kay nakapati naman kong tuktugaok sa mga manok. Si Clark na ito, ma. Niya na ba siya? Ay, naulit naman ko no, pero mipahuway pa. Asa man siya ron? Tua sa may tigbayon nga duol sa atong bahay. Salamat kay waday daw tag nahita po niya. Adoon ko si Clark, ma. Ay, kadiyot! Oy, sa banta ayaw una siya disturbo ha. May pahuway pa siya. Ay, kinig yung papaihana. Nagyapa-yapa aron atuon si Clark. O nagkit mamati pa dako. Ay, Samantha. Ganong nagpaabot ka pa man ako gabi eh. Daghan man ko giatiman. Kuan kining ganahan lang ko maghuwat nimo. Balik lang una diha kigda oy. Nadisturbo tayo noon kada. Okay ra. Mambot. Katugon pamunta ko. Pero maglisod mahinong ko katugog balik. Hala, ako'y nakaingon. Sorry. Ha? Dili uy. Ingon ini magyud kun kining ingon ini siguro na rin kung kastog. Kung muhayag na gani. Lisod ang pagkatog. Ana pa kam katog kanang malagpasan nagpila ka oras. Tingalig ako'y nakaingon ha. Pero maikog lang kang musulti na ako. Nganong maikog man kunin mo? Ambot ni mo. Mitutok siya na ako. Clark, ngano, mitutok ka man good na ako. Samantha. Kalain, dili po sulti. Sulti ba? Ngano, mayugaw nga kong naong? Sultihi ko ba? Aasang tapita? Ikaw, yun. Wala lagi. Unya nga nung mitutok man ka na ako, Bes. Kuhan. Kining. Kay unsa? Kay gwapa ka. Asagod ko haang akong kagwapa? Basta. Gwapa ka. Gwapa ka para na ako. Ikaw ang pinagkagwapasta ng babae. Dini sa isla pangandaman sa ikaw. Clark. Unsa ka to? May karyo? May mga butong na bati ang mga tagasawang kadidtong gikan sa simbahan gabi. Maka na sulti ni Mariano, Clark, kadito gikan sa sawang. Makunuray sa istorya dito.
Ug unsa man kuno kadtong mga buto ha? Kinsa may nagpabuto? Si Father Norman ka? Clark. Basta tagar ba nakadungog kulos ba ang mga buto gabi, Father Norman? O murag, dinig ko no magikan sa may simbahan. Mana. Ambot ko noon sa katinuod ka ng inyong gingon. Basta ako kagabi puwerte gina akong hinano ka. Kay ako rabi ang usa din sa simbahan magabi. Huwag na sa ko'y mga buhatonon. O kay gikapoy lagi. Kay lapoy kay kong lawas. Mautingali nga wagi ko magkamatikod sa gingon ninyong mga buto. Basin, Father. Pero, amo lang ba? Amo lang, basin. Basig mga daw tang tao itong nagpabuto ba? Ayaw na ninyo guna-una. Ang importante nga, walay mga igsuon nato nga naigo ni atong maong mga buto. Kana, kung unsa magig kini katinuod. Father. O himatayon man ang buwan kagabi, wabay gikataho nga may gibiktima na usab ang mangtas. Na, Father. Dito sa baryo Tipok, may duha ka patay, pulos laki. Magsuon yun. Og may pinakan sliyog, o niya gikuhaan gyapon sa kasing-kasing. Unsa? Di kasubo ko mahal kong Sofia Alexandra. Nuwa na ko makamatikod sa imong pagbalik kong higda diha sa imong lumon. Gikapoy ko sa atong panagsaw kagabi sa kainit sa atong pagminahalay. Nakita ko sab sa halaran sa akong pagigmata, mahal ko. Ang duha ka kasing-kasing nga nagkadugo pa nga diya na sa sud sa garapon. O ako na kining gipreserbar. Oh, may tao. Animal. Di asya. Insay intuyo din eh. Kinsa man ang nakita ni Dr. Mon, mga kasama at ang iyang laing pag mga sumpay ning atong sugilan. Mangtas! Laing dalit ka nato sa RMN Drama. Huwag mo ito makalasin na ang part 9. Bangin na sa dinyo po ang part 10. Ako ning paspason siguro kutob sa Makaya kay aron mahuman ni kay sa daghan man gud mga sige request og laing drama no abina sa pahuli sa kalina so hindi ko man ning mangtas ato tong balikon. Okay, thank you so much for watching. God bless itong tanang mga ka-listener. Muli na ko kay maglungag pa. Thank you. Muli ko gikan ko ira naman nung kay ari ko tigtug, ari ko tig-charge ba. No na siya no. Muna gabalik-balik atong background. Unya. Balik-balik sa jacket no. Sa mamri ginahan ako kay musabay sa panahon ba bugnaw init. Ting bugnaw bugnaw sad. O init ang sa tawagan eh. Musabay-sabay sa panahon ba. Okay, mauro to. Nya mugo-mugo si ko ng jakita. Ay! Ciao. Joke lang, joke. Thank you. God bless.